Mayong buntag mga igsoon. Once again, we welcome you to our online Sunday service. Ug malipayon mi mga igsoon nga nakauban na usab ta karon para maminaw sa pulong sa Ginoo. If we have our Bibles with you, with us mga igsoon, let's open to Psalms 145. Psalms 145 verse 8 to 12 mga igsoon. It says here, the Lord is gracious and merciful, slow to anger and abounding in steadfast love. The Lord is good to all, and His mercy is over all that He has made. All your works shall give thanks to you, O Lord, and all your saints shall bless you. They shall speak of the glory of your kingdom and tell of your power, to make known to the children of men your mighty deeds and the glorious splendor of your kingdom. Karong kabuntagon, mga igsoon, we will sing praises once again to our Lord, to our God, because we know He is good. Amen. He has been so good, so faithful to us. Dili lamang karon nga semana, mga igsoon, but our whole lives, He has been so good, He's been so great. It's just right for us to bring back praise. So this morning, let everything that has breath, let us praise the Lord. Dungani mi sa pag-awit, maigsoon. From the rising of the sun, let us
Magwalaylaing angayan, O Diyos, na simbahon o pasalamatan, Ginoo, kundi Ikaw lamang, O God. O sa tibuok na mong mga kasing-kasing, Lord, we surrender among ihalad pagbalik diha kanimo, Lord, mag-aawit, magpasalamat diha kanimo, Ginoo. Salamatan kundi Ikaw lamang, O Lord. We glorify Your name and we give You thanks and praise, O God. In all of these, O Lord, we praise You, give You glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sunin itong ura, itong abliyon, itong mga Biblia sa Genesis, parentas tong series, sa book of Genesis chapter 42. Ganatas chapter 42.
chapter 42, the whole chapter atong ato ang humanon karon sa atong pagduon. Adibo ko kapitulo 42 bersikulo 1 ngadto sa 38. Katong mga walay Bible, pwede rin yung i-share sa inyong mga tapad o kung naman mga Bible apps, yung mga cellphones. Genesis, Genesis kapitulo 42 bersikulo 1 ngadto sa 38. Akong gyang iyong tanan sa pagpanindog, agil pagtahod o pagtamod nato sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Genesis 42, verses 1 to 38. Unya, nahibaluan ni Jacob na may trigo dito sa Egypto, umingon siya sa iyang mga anak. Nanong nagtinanaway man kamo? Huwag siya mingon. Nakadungog ako nga sa Egypto adunay trigo. Pangadto kamo, upamalit kamo, upagkaon dito, alang ka nato, aron kita mabuhi, ug dili mga matay. Busang napulo kay igsoon ni Jose miadto sa Egypto, aron sa pagpalit og trigo, gikan dito. Pansibin namin nga igsoon ni Jose, wala ipadala ni Jacob, uban siyang mga igsoon, hinadlok siya nga may maabot kaniya nga kadaot. Verse 5. Busa may maabot, busa ang mga anak ni Israel miadto aron sa pagpalit og trigo, kuyog miadtong uban nga miadto, kay ang gutom miabot sa yuta sa Kanaan. Niadtong panahona si Jose maoy gobernador sa yuta. Siya mao ang nagbaligya sa pagkaon ngadto sa tanang katauhan sa yuta. Ug ang mga isong lalaki ni Jose nangabot ug miyukbo atubangan kaniya, ug ilang mga naong patubang sa yuta. Bersikulo 7. Og si Jose nakakita sa mga isuon o siya nakaila kanila, apan gipakasama niya sila sa langyaw o nagsulti kanila na walay kalumo. Mingon siya, diin ka mo gikan. Sila mingon. Gikan kami sa yuta sa Kanaan o mupalit unta kami o pagkaon. Og sa ingon si Jose nakaila sa iyahang mga isuon, apan sila wa makaila niya. Og nainomdom si Jose sa mga damgong ayang gidamgong may tungod kanila o sa mingon kanila, mga tigpaniid kamo, mianhi kamo aron sa pagpaniid kung sa ikahuyang sa nasod. Kung sila mingon kaniya, dili intawon among agalon. Imong mga ulipon mianhi aron sa pagpalit o pagkaon. Verse 11. Kaming tanan mga anak sa usa ka tawo, kami mga tawo nga matinud-anon, ang imong mga ulipon dili gayod mga tigpaniid. Kung siya mingon kanila, dili. Ang inyong gianhi mao gayod ang pagpaniid kung sa ikahuyang sa nasod. Kung sila mingon, kami nga imong mga ulipon na pulo og duha ka magsuon. Mga anak sa usa ka tawo sa Kanaan. Ug tanawa ang kamanghuran namo atoa karon kauban sa among amahan ug ang usa wala na. Ug si Jose miingon kanila, mao gayod kana sama sa akong giingon nga mga tigpaniid kamo. Verse 15. Tungod ini sulayan kamo tungod sa kinabuhi sa Paraon dili kamo makabiya dinhi gawas kun moanhi ang inyong kamanghuran nga igsuon. Suguan mo sa kaninyo, ipakuha ang inyong igsuon nga lalaki o magpabilin kamo sa bilangguan aron masuta ang inyong mga pulong kung adunay kamaturan diha kaninyo. Kay kung dili, tungod sa kinabuhi sa Paraon, kamo, mga tigpaniid, gayon. Bersikulo 17. O silang tanan iyang gibutang sa bilangguan sulod sa tulo ka adlaw. Sa katulong adlaw, si Jose miingon kanila, buhata ninyo kini kung mabuhi kamo kaya ko may kahadlok sa Dios. Kung kamo mga tao nga matinud-anon, ibilin ang usa sa inyong mga isuon, ingon nga binilanggo sa balay nga gibutangan kaninyo. Apan tanlakaw kamo, o pagdala kamo og trigo alang sa kagutom sa inyong mga panimalay, o dadaan ninyo din hikanako ang inyong isuon na kamanghuran. Sa ingon niyana, masuta ang inyong mga pulong o bili kamo mga matay, o gibuhat nila kini. 21. Unya mingon sila sa sagusa, matuod gayod nga kita nakasala patok sa tong igsuon. Kay nakita nato ang kapaitan sa iyang kalang. Sa pagpangalyupo niya kanato apan wala kita mamati kaniya. Ngunya na miabot kanato ining maong kapaitan. Kung si Ruben mitubag kanila, wala ba ako magsulti kaninyo? Ayaw kamo pagpakasala batok sa bata. Apan wa gyud kamo mamati. Busa karon ang iyang dugo gipaningil na. 23. O sila wala may balo nga si Jose nakasabot kanila kay dihay tighubad uban kanila. O siya mibiya kanila umihilak. O unya siya mibalik kanila o misulti kanila
ug yang gikuha si Simeon ug gigapos niya siya sa atubangan sa ilang mga mata. Kanya si Jose nagsugo nga punho ng ilang mga sudanan sa trigo ug ipauli ang salapi sa matag usa. Diha sa iyang sako ug hatagan sila og bato, balon alang sa ilang panaw. Balon alang sa ilang panaw ug kini gibuhat ngadto kanila. 26, na ilang ikargang ilang trigo sa ilang mga asno, bibiya sila, gikan dito. O sa diya nga usa kanila, miablis siyang sako, aron sa paghatag o makaon siyang asno, dito sa abutanan, nakita niya ang iyang salapi, nga diha sa baba sa iyang sako, umingon siya siyang mga igsuon. Ang akong salapi, giuli ka na ako, tanawa ni apa sa akong sako. O tungkol, hindi gikulbaan sila, o miatubang sa usag-usa nga nagkurog o nagingon. Unsa ba kining gibuhat sa Dios kanato? Sa pag-abot nila kang Jacob, ilang amahan dito sa yuta sa Kanaan, gisuginlan nila siya sa tanan nga nahitabo kanila nga nag-ingon. Ang tao ang agalon sa yuta, nagsulti ka namo nga walay kalumog kami, gipasinginlan niya ng mga tigpaniid niya itong yuta. Apang kami miingon kaniya, kami mga tao nga matinud-anon, dili gayod kami mga tigpaniid. 32, kami napulog duha ka magsuon, nga anak sa mga amahan, ang usa wala na, o ang kamanghuran, atua sa mga amahan sa yuta sa Kanaan. O ang tao, nga galon sa yuta, mayong kanamo, niini, masuta na ko kung kamo, mga tao, nga matinud-anon, ibili ninyo kanako, ang usa sa inyong mga isuon, o pagdala kamo, o pagkaon, alang sa gutom sa inyong mga panimalay, o panglakaw kamo. O dadaan ninyo, nga ni kanako, ang inyong isuon, nga kamanghuran, niya masayod ako, na kamo, dili tigpanaid, kung dili mga tao, nga matinud-anon. Sa ingon ini, ihatag nako kaninyo ang inyong igsuon o magpatigayon kamo sa yuta. Verse 35. O sa diyang gihabwaan nila ang ilang mga sako, nakita nila diha sa tagsa-tagsa nila kasako ang ilang putos sa salapi. O sa diyang nga sila o ang ilang amahan, nakita sa ilang mga putos sa salapi, nangahadlok sila. Kunya ang ilang amahan nga si Jacob, miingon kanila, gikuha ninyo kanako ang akong mga anak. Si Jose wala na, o si Simeon wala na usab, o si Benjamin dadoon ninyo. Kining tanan, miabot ka na ko. Busa si Ruben, misulti siyang amahan nga nagingon. Pati ang akong dua ka anak, nga lalaki, kung siya dili na ko, ibalik ka nimo. Itugyan siya sa akong kamot, kung siya ibalik na ko ka nimo. Verse 38. Apan siya mingon, dili mulugsong uban ka ninyo ang akong anak. Ang iyang igsoon, patay na, kung siya na lamang ang nahabilin. Kung may tabo ka niyang kadaot sa dalang inyong laktan, kamo naghatod sa uban, na kung sa ubanon na kung ulo, na puno sa kasakit, nadto sa siyol. Walang po ta? O Diyos, amahan na mo nga langit nun, nining buntagon. Lord, among mga kasing-kasing, padayon nga nagsimbang, nagdayay, nagpasalamat ni mo. Salay na usap nga simana, ngayong mong giluguay sa umakinabuhi. Labos tanan nga, imuning gitapok o gitigong ninhi, uban sa mga kaubanan, mga nabalik kong simba, mga bisita. Salamat Lord, na mo silang ipaabot din he. Nagtukuming nga naagyo kay katuyuan sa ilang makinabuhi. Ining kabuntagon. So Ginoo, salamat Lord sa imong kaayo. Salamat o Diyos sa imong kamatinud-anon. Salamat Ginoo nga wa ka gayod magkulang sa matag-adlaw. Nagpamuhat ka, nagpanglihok ka alang sa imong kaayuhan. Salamat Lord God, nga bisan sa mga panahon nga kami nangapakyas sa mo ang obedience, sa mong pagsanong, sa mong makasuguan, sa mga panahon nga dibahar mo ang pagpangalagad kanimo, sa mga panahon sa discouragement, sa mga panahon sa kaluya, even sa mga panahon nga kami nakasala, bato kanimo. And Lord, you're always faithful to forgive us and to love us unconditionally. Lord, we praise you and we thank you, Liana. Ikaw ang Diyos, walay pagkausap. Kung ikaw ang Diyos na maluluyon, may gugmaon ka ni Anto, mausad ikaw ang Diyos na maluluyon, may gugmaon ka ron. Kung sa umaabot ko ngayon. Muna yung sakabutang na dako na mong pasalamatan kay ikaw ang Diyos na ang imong makinaya, ang imong tinagdan na mo, di mausam. Bisan pa, ang imong tinagdan mo sa kanagdan mausam. Salamat kayo, Ginoon ni Ana. And Lord, yung kabuntagon, nagpasalamat may nagdayag ni mo sa tanang kaayo. Imong gibuhat sa among makinabuhi. Di man namo matagsa-tagsa o hinumdom. But Lord, sa tanan, we praise you and we thank you, Liana. And Father God, ining kabang tagoon sa makausa, muduol minimo kamong ipangayo ang imong tabang. Imong kaalam, ang imong rasya sa among pagtuon karon sa iyong mga pulong. Na Lord, pinagi ni ini sa makausa, matudluan mi
sa mga kasuguan nimo, sa mga butang na gusto nimo ipaabot, Lord, nga among makatunan, labosanan, makinabuhi, Lord. Dili may buot Ginoo sa gihingon ni Santiago nga, ikaw man ang paminaw mula po sa umpikas dunggan nga sama rami sa tao nga nanamin o pagtalikod ni kalimtan niya yung nao. Among itinguha nga pareha sa salmista nga nangingon, itipigyan ako ang imong pulong sa akong kasing-kasing, karong dili ako makasala, batok kanimo. So Ginoo, nag-ampo mi nangayo mi sa imong grasya, sa imong gahom, sa imong tabang, ang matag-usa ani akaron na tanan nga among madungog nga pulong magikan kanimo. Lord, naman ko inaandam nga notes, manuscript, an outline sa sermon, but oh God, you are free, Lord, to do what you want, to oversee, to revise, to modify, to improve. Tanan nga gusto nimong buhaton, pinaagi niini mga pulong nga may pambut karon. Gamita lang kong instrumento, Lord, help us na makadungog mi, nabaw sa tanan, maghatag ni conviction sa among mga kinabuhi, maghatod namo sa kausaban, a change, a kind of change, Lord, nga mahulma mi diha sa imong makinaiya. Muni imong tuyo sa pagpadayag sa imong mga pulong. And so God, amo nang gipangayo, karong kabuntang nangayo mi sa pagministeryo sa Blang Espiritu, Lord, help us, amo masabtan kini, ang tao, kinanglan imong mapasabot, ugluwasuno, nini kabuntagon, Ginoo, ikaw o Diyos, magpamuhat niya na. So, i-commit na mo, itugyan na mo, kanimo ang kanan, move in our midst, Lord, ay mong kabubuton, mo gayon mabuhat, ang gusto ni mo, mo gayon mahitabo, ini kabuntagon. Now, to ever will be accomplished, ang pinga na mo, pagbalik niya kanimo, tanang pasalamat, pagdaig, kadungganan, kaymayaan, niya lamang kanimo, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dayo sa kistorya may tungod sa usa ka customer sa katao, misulod siya sa usa ka high class na restaurant. So pagsuod niya, ni order dayon siya og mainom. Okay, so drinks. Then pagdawat yun niya sa drinks niya ni order, gitunol sa waiter niya, kay bunganan kayo kay iya dayon ng giyabo sa naong sa waiter. So iya dayon gidisog sablig, iya dayon gidisog huwad. Dito yun sa naong sa waiter nga nag-serve pagyunta niya sa mainom, sa drinks. Yung pagkahumansa niya giyabo, nagkabulingit in town, nabasa in town ang waiter, nikuha asad siya trapo, naiya pong gidili-dili ang trapo ang naong sa waiter. Anya dayon iyang gisultian ang waiter na nga isang pasaylo. So waiter, pasaylo ako sa akong dibuhat. Guilty yung ko na konsensya ko sa akong dibuhat. Tunay buong ang waiter, nga no, dahil na anong, nga no, dahil ka, may saan ako ni mo. Igi-explicar niya ka dito na adi siya sakit. Nga iyang sakit, siyang pag-explicar, nga din, every time ko na makadawat siya o something na mainom or drinks, di ko kunin niya mapugnan iyang kagalingon, mangita yung siya naong sa tao niya, adto ganyan iyabo. Amot ako sa panganan ng sakita, huwag naaba na. Yeah? Pero muna iyang pag-explicar, di ko kuno niya mapugnan iyang kaugalingon ni anak. And so gitubag siya sa waiter, siya mo ba sir? Siya sige, tagaan ka na mo o consideration kinaaman niya kay sakit. Pero ganyan sa waiter, sa sunod sir, pagpatanaw, pagpatsik up ang doktor, ganyan siya. Kaya kung dili ka magpatsik up ang doktor, so dili na matanaw imong sakit, di ka matambalan, amot mo singana ng sakit, ato lang nganla, no? Sakit nga, manghuwad. Manghuwad. So, ginan niya ang customer, ginan sa waiter. Pagpa-check up sa doktor, ang matambalan ay mo sakit. Eh, sunod gani, kung musunod na po ka rin sa restaurant, kung niya, wapa ka nagpa-check up, wapa ka na ayo, adi na yung kanamu tagaan sa imong order ng drinks. Of course, kaya ihuwad na po nun niyag balik. Sa ulagi, sige lang kayo magpatanaw ko karon, magpatanaw ko ligay ko sa doktor kung saan niya akong sakit, magpatanaw ko psychiatrist o psychologist. Wa mo abti ko sa kabuan na balik na po ng customer. Dito mga po sa restaurant. So pag suod niya mo gapo ni order sa siyang drinks. Pag order niya mainom, ang waiter gapo nga tong yung giyabaan sa una sa naong mo po ni serve. Pero so pag yatag is time pa. Ningon ang waiter. Unsa man kanang okay na ka, namayo na kasi mo sakit. So ni rason po ang katong customer, oh lagi okay na ko. Nagpasikap na ko sa doktor, okay na yun ko, maayo na ko, nawa na to kung sakit na ko nga, binganlan o manghuwan na sakit.
Siya, sige ang waiter, sige ang waiter, sige. Ihatag ko na nimo imong order. Ako yun, unsa bang pagkaunsa ah. Napagdawat niya sa drinks. Iya naman pong giyabo dito sa naong sa waiter. So nasuko na ang waiter. Siya, uy, abi manakog na ayaw na kasi mong sakit. Abi manakog, nagpatsikam na ka, doktor. Abi manakog, okay na ka. So ang tubag sa customer niya, sa tinuod mo ito nga naayaw na ko. Naayaw na ako sa sakit, nagpatsikam ako sa doktor. Okay na ko. Then, ingon siya, gani, sa akong paghuwad, aning drink sa imong naong, huwag nagyong ko makonsensya. Di nagyong ko ginuti. Mapasabot, tinuyo ginay niya. Sa ikaduhang higayon, gituyo na ginay niya ang paghuwad. Kung sa una, produkto to, upikto to siyang sakit, mo itong nakonsensya siya, nag-guilty siya, pero sa ikaduha, huwag na ganyan. Tarang tao sa kalibutan, mga eksor, makristohanon man usadi, naata ning gitawag nga hinatag na kinaiya sa Ginoo, one of the attributes na gihatag niya sa ato, kaning gitawag o guilt or conscience. You can read it in Romans 2:15, ang term na gitawag ni Paul din na the law written on their hearts. Ang balaod sa Diyos kuno, gibutang sa kasing-kasing sa tao. Now what I mean by that, guilt or conscience, is that bisan pag unsay mong relihiyon o tinuhuan o bisan pag imong ang kunon nga atheist ka, wa kay gituhuan, di gyud ko motuo nga kung makabuhat tag sayo, there's something a conviction sa imong kasing-kasing, somehow mura siya og matawag na tog pagbati nga di ka mahimutang kung makabuhat tag sayo, ilabi na gyud sa imong isig katawo. Sakto ko? Naagyo ka nang gitawag og konsensya or mag-guilty ka na gukdon ka sa imong konsensya. Kung nasa'yo, giingon pa sa commercial na nai nagstorya niya, niya gipangutan niya, kinsa man ka? Yan tuwag, ako ang imong konsensya. Ah, di ba? So mura sa gipersonify kaya sa tinuod, mo ginay batiyon na tong tao. Regardless kung sa imong tinuhuan, regardless kung naa ba kay tinuhuan or wa, naagyo na, that is built in pagbuhat sa Ginoo, gibutangan ta niya niya na. It's like a moral compass. Na there's something nga makaibaw ka sa kumpas, ang kumpas, itanaw ni mo, asam na ang kumpas na dili guba, ang iyang araw, asam na nagpuwent. Ha? Oh, lagi, binakog south ang inyo ha. Sa south, ganit, guba na. So, north, gina. Just like, it's moral kumpas nga kung maguba, just like sa kumpas nga maguba, kung ang iyang araw, di na ganit na magpuwent sa ibabaw sa north, meaning guba na nga kumpas. Ang atong conscience, o kininga to, kung guilt, is like that. Na makafeel yung ka, makabantay yung ka nga, there's something wrong sa imuhang gibati. And most probably, naakay nabuhatan o sayo. Naakay napasakitan ng isig kataw, and so on and so forth. So kana siya nga, tingno na ito ang nagasa na gikan sa Ginoo. Because imagine na kung gibuhat ka sa Ginoo niya, wala taan na nga pagbati. No? Siguro gamay lang si Piat, si mong silingan, dipsol mo ni mo, dakag sundang ispading putla ni mo suho. Kung wag yun ta'n ng guilt, wag ta'n ng conscience. And naman ang, the reality is na ata ni anak. That is why, batiyo na ito na ang gitawag na itong consensya or guilt kung makabuhat tag sa'yo. Either sa una pang panahon, sometimes, kaning guilt, dugay kay mawa, no? Consensya, dugay kay sa mawa. Kung makabuhat ta, na feel na ito, na tanaw na ito, di yun mao. Ibuhat na sa Ginoo because ang tuyog tumong sa Ginoo niya na batiyon ta na, na sa diyang makabati ka, sa diyang mo feel ka na, mura ka gitok mo, gi-encourage na do something about it. Naagyo kay kinahanglan buhaton sa imuhang conscience, sa imong guilt nga gibati. Either imo nang i-correct, kaya mga ikagpasaylo sa imong nasakitan, or anything imong buhaton, but the worst response, ang bati yun, na response, o ang bati nga solusyon imo niya na kung imo lang nang baliwalaon. And that's not the right thing to do. Now, nanong nag-isgot ko niini mga ison because kung imong tanawon din yung sa Genesis chapter 42 sa text na itong gibasa, ang mga isuon ni Jose nibati sa niining itawag na itong guilt or conscience. And nanong nibati sila niini? Because we all know na nabuhatan nila hugdautan si Jose. And 20 years had passed. And I will explain to you maybe later on or next Sunday
ano nakakam ako ni anang 20 katuig. And actually, ako lang explain karon 20 years because si Jose, sa dito pa siya, sa iyahang pamilya, pagbalik niya niya, nang edad siya 17 years old. Pagabot niya sa Egypto, gingon din na sa, I think, chapter 41 or 42, na si Jose nag-edad o 30 katuig siyang pag-serve niya sa Faraon. So, imong basahon ang earlier chapter, ang earlier verse na ingon mga 2 years after these things. So, 30 minus 2 is equals to 28. Okay? So, 28 siya naabot sa Egypto. Plus 2, 30 years, 30 katuig siya na na-promote, na imong second to the highest position, ang ikuptan nga position sa nasod sa Egypto. And then, inumdumi nga, doon ang itabo nga kagutom nga 7 years. Okay? 7 years, ano, 7 years nga abundance, 7 years nga kagutom, base sa damgo ni Paraon. So, niinay tungura, kung atong hinumduman, nahumana ang 7 katuig nga abunda. So, pila man ang 30, ano, gikan sa yang, gikan sa kanaan, 17 siya, naabot siya sa Egypto 28, so that's 11. Plus 2, 13. Plus 7, ila? 13 plus 7. Ayun na nagkuhaa ay mong cellphone. Ay, kasi simple rana. Di mo na algebra. Di mo na physics. So, 20. Kunya, nining tungura, nagsugod na ang famine. And so we can read it, I think it's chapter 44, nga 2 years na since nilabas, since nigawas ang kagutom. So, pila tanan? It's 22 years. To be exact, na milabay na sa dihang nagkita silang balik ni Jose o siyang mga igsoon. And later na itong may bawaan din nga bisan sa kadugay sa panahon, may feel sila sa conscience, guilty conscience, sa ilang gibuhat nga ito ni Jose 22 years ago. Ngano ka? Masamay, nganong gibati ini nila? Unsa yung mga circumstansya nga may ngunan ito nakapatrigger ani na ilang pagbati. And lastly, the question, kung saan may ilahang gihimo? Sabi ang ilahaning, i-feel ang pagka-guilty nila silahang gibuhat. Mani ato ang hususihon ron, huwag mo na itubago na ito ng mga pangutana. I've entitled this sermon, God Given Guilt. So, ang inatag sa Diyos na kanakapagbati na itawag o guilt or conscience. So, sa ako nang explain ka ganina, inatag na sa Ginoo, it is a gift by God's grace na naatana because muna nagsilbi na itong guide when we do moral actions and choices sa itong mga kinabuhi. So natay upat din ni kahisgutanan, ako nang ibahig upat ng mga punto, isip guide na ito sa itong pagtuon ining gabong tagon. The first one is the spread of the famine in verses 1 to 5. The second point is the testing of the brothers, verses 6 to 20. Ikatulo, the awakening of conscience, verses 21-28, and the last one, the refusal of Jacob, verses 29-38. So ang una, atong tagagpagtagad, the spread of the famine, verses 1-5. Ang paglapad sa kagutom. So naging Domingo, nakinundum mo atong gisgutan ang kagutom nga nahitabo, niabot sa Egypto. And muna katumanan sa damgo ni Paraon, minumunong mo siyang damgo nga, paghubad niyo say the first 7 years is the years of abundance, abunda ang ani, daghag pagkaon sa Egypto. Pero humana ng 7 katuig, sundan sa dayon na og 700 katuig na kagutom. Why pagkaon? Probably a drought na may tabo. Nga wala na yung ani, bisan ng ilang mga tanom. So diya-diya, naitabo, dayon na ang 7 katuig na kagutom. And eventually, mga igsoon, if you read chapter 41, last Sunday sa itong gitunan, particularly verse 56 and 57, sa last verses, mabasa na ito nga, kani nga famine, kani nga kagutom sa Egypto, dili lang ni naitabo sa Egypto. Okay? Ni-spread out pa ni, ni-kaktag pa gini sa ubang mga nasod. Apil ang ubang mga kasilinganan, kanasuran sa Egypto. Apil na ang Kanaan. Ang yuta, ang nasod, diin dito, nagikan si Joseph. Si Jose, na diin dito po nabilin ang iyahang pamilya sa dihang gibalik niya siya padong sa Egypto. So naabot dito ang kagutom sa Kanaan, sa yuta sa Kanaan. So muna ang konteksto din is chapter 42, verse 1. Ang setting din is transfer your imagination, gikanta sa pag-study na to from sa mga previous chapters sa Egypt, ang mga nahitabo sa Egypt, ang nahitabo sa kinabuhi ni Joseph sa Egypt. Karon, ibalhin ninyo ang huna-huna, ang inyong imagination, gikan sa nasod sa Egypt,
balik ta sa Kanaan. Okay, mao ni dinhi na itabo. And dinhi pagka verse 1 yun, sa itong makita din ha, na si Jacob, nagatubang siyang mga anak, most likely, kung 20 katuhay na kapin ang milabay, so, iguwang na siguro yun si Jacob na ini. Yang mga isoon ni Jose, mga matured na, nangaminyo na, na yung mga tagstag sa kapamilya. And, isuntian ni Jacob yung mga anak, tungod sa kagutom ilang nasinati, nga, ganun, tinaaway rin mo siyang mga naw. Yeah. In verse 1, why do you just keep looking at each other? Now, ang pasabot ini nga, ang mga anak ni Jacob, kiniingon man sa Jacob, din na nga, nabalitaan ako nga na ay pagkaon nga mapalit sa Egypto. Of course, in all the lands, in all the nations, ang Egypt na may abunda tungod sa preparasyon nila. Kinumdum pa mo ni anak. Now, pagkadungog yun ni Jacob, of course, ang iyang mga anak nakadungog sa niya na. But ang problema, ang iyang mga anak, why gibuhat? Nang tanga ara, ambot lang sa kay gibuhat, nakatubang, nagduha siguro tunghit or madjong, ambot lang napabanis una ng duha, wapag yun, no? Pero nakita ni Jacob, ang ilang amahan, ano nga mo may gibuhat? Pero tinaaway rin mo sa mga naong. Nga nakibao mo nga, natin na sinati karon nagutom. Na maghuwat lang tayo sigil at nakatubang, hindi, watay gihimo. Okay? Now, siguro ang rason nga nung ang iyang mga anak walay gibuhat, wag yun kauna-una o panaw paingon nga to sa Egypto. Igo lang tas pagbana-bana, kayong matasulti, eh, pero tingali, una, basin layuan sila. O ikaduha, uyawan sila basin sila dawaton sa Egypt because ang mga Egyptohanon bili kayo mayo ilang buot sa mga Hebrews. O ikatulo, uyawan sila nga basin silang during silang pag-travel, which takes probably 3 weeks, that's more or less 250 miles from Canaan to Egypt. O along the way, basin og paliglahan sila na mga dausang tao. So, kani tingali mga rason og ngano nawa sila mulihok. Amot lang, palabi yung siguro lang mga matay sa sgutong. Basta kaya di lang yung sila mo atos ito. So, muna giingnan sila ni Jacob ngayon naman. Saman mo. Pangarama mo, umigibukat. Muna kita ang maginikanan ba, no? Na inyabot at balay, ang balay na kalandrakas, nagdagkugason, nagkagsagbot, abo kayo niya atong mga anak, narang naglingkod, ha? Nasa mo at nagkagmag, sige, ragkupo sa cellphone, maging dokdok o silihig, no? Ya, mo sa may sultin mo, kita kang nagdagkugasan mo, nagtanga, jitan na oran ni mo. Okay? So, almost more or less, in ana ang ibati ni Jacob din eh. The problem sa mga anak, why is it nakasulti siya ni is, simply, walang initiative. Diba? And sa itong mga bata, sa mga umarang makonsider ito, kaya pamungko yung mga buhot, pero mga dagko na yung mga tao. Pamilyado na. Nikisukan sila ni Jacob. Oh, pinanawer mo. Huwag lang yun. Kailis biya mo sa mga naon. Huwag mo yung buhat. And huwag kini problema mga gisun sa tao. Even kita ang mga gisuhan nun, there are times, gipad nga, kulang tag-initiative. Kaya naman kay bao na kasi imong buhaton, di na yung taka magpasugo o magpasulti pa. Pero, walang yun. As in, relax lang yun. Chill. Relax. Kaya, we have all the time in the world. No, no? Ito, tell you mga ison, wag yun na kahimot eh sa Ginoo na nga klase nga kinaya. We read a lot of verses of Proverbs yun, ang kanang katapulan, ang kanang procrastination, ang pagkalangayan. Wag yun na. Kaya, kana nga klase nga kinaya kung ato ng pasumban sa tinuod lang wa yoy paglambo o pag-asenso atong kinabuhi ana. Okay? A common, very common sense nga initiative nga ato tang buhaton na mora gito tay supposedly solution sa problema pero di kita mulihok. Okay? I don't know sa rason, daghan kita rason probably ni ana. And mo na ibutang nga sometimes makasagmuyo sa tuwa. Sa trabahoan man, sa pamilya man, and even sa ministry, sa church. Na yung mga common sense na ginunta kayo, mga initiative na ginunta kayo, nga angay buhaton, pero kanabang di yun muliho kung nilihin nun. I know there are mga sitwasyon, ay mga sitwasyon nga dili ka magbuot-buot, kinahanglan ka mupaybaw, or kinahanglan ka mananghid.
Pero naad dali mga sitwasyon sa nga kanabang kumunsin sa lang unta bitaw. Kaya nandili na unta ka kinanglan pang sugoon o sultian. Buhato ni mo. Kita kang sagbot din ha. Mananghit ako sa pastor, ako ni siligon. No? So sample lang na. But there are things I believe yes, yung una-una. Na sometimes, muna hinungdan nga, muragwa agyod tayo paglambo ang buluhaton sa Ginoo. Bisag unsaw nang ikupta na itong responsibilidad, ay wa tani ana. Most of the people nga naa sa mga taas na posisyon ng mga gibantog because they have a high initiative and common sense sila ha. Mga unaan. We need that kind na kinaya. Bisan asa tayo butang. Because sometimes, muna isulbar na sa itong solusyon. So din eh, gidasig tani ana. Nga dito magpinarihan ano yung mga anak ni Jacob, mga isuon yung singa, wa ragyod. Sometimes, ginanglanon ang initiative. Buhat ka sa angay ni mong eksaktong buhaton na di nakakinanglan pasuguon kusultihan. Now, din eh, nisugot si Jacob, ni ngadto sila, ingon, suman silang meeting, silang sabot, ngadto sila sa ito, pero sa kondisyon, ikondisyonan sila ni Jacob na ayaw pa kuyuga ang inyong manghod na si Benjamin. And ang rason, ana, mabasa na ito sa verse 4, ngon kay nahadlok si Jacob, basin maunsa si Benjamin. Tingali presko pa sa unahuna ni Jacob ang naitabo ni Joseph. Remember, Joseph was his favorite son. So sa karon sa pagkawa na ni Joseph, of course, ang musunod would be Benjamin. Why? Because si Benjamin o si Joseph, mga anak, siyang hinigugma na asawa, ang tunay na Mrs. Reyes, nga si Raquel. So, nawa na good si Joseph. So si Benjamin na lang ang nagsilbi niyang kabilin. Siyang hinigugma nga si Raquel. So munang gi siya musugot, kaya tingali, nagduda pa yun siya kung base guwa ba yung labot ang iyang mga anak sa kamatayon ni Jose. Iko sa iyang gituhuan mong God, munang ginomdo mo, di ba? Nagtuo sa gi kunis-kunis sa bangis ng mananap, kaya ang ipakita ni Ruben, isang mga igsoon dito ni Jacob, ang sanina ni Jose na nagkadugo. So mugay ang pagtuo nga patay na si Jose. Di siya gusto nga si Benjamin musunod doon. Nandiyan siya iwa siya musugot. And that's the spread of the famine, ang pagtatag sa kagutom na abot sa Kanaan. Ikaduha, the testing of the brothers. So, ang pagsulay sa mga igsuon ni Jose. Pagsulay na gihatag ni Jose ngadto nila. So, gikan sa Kanaan, ibalik na sad ang inyong imagination yung una-una. Balhin na sad ngadto na sa Egypt. Kaya dito naman na abot iyahang napo kay igsuon. So, 12 man sila tanan, minus Joseph, minus Benjamin, so na po kaisoon na niadto sa ito. And then sa verse 6, ikatubang nila si Jose na gobernador sa Egypto. Take note, ang title ni Joseph din is gobernador. Well, tingali makaingong kaingong kabad kay si Jose second to the highest. Pero anong gobernador man? Well, ang gobernador din eh, dili pa rin sa gobernador sa panahon ron. Na mayroon kita gobernador, usara ka probinsya, ang iyahang gidala. Okay, some kind of ingon ana. Pero silang panahon, dili. Minta gobernador, ibuok naso ng imong gidala. Exactly mo niyang posisyon ni Joseph. In our modern times, ang atong exact equivalent, dili man siguro exact, but close equivalent is that prime minister. Just like sa England, na ay hari, si King Charles III, una po prime minister kana si Boris Johnson man siguro apelido ana niya. So he was the second in command ni Pharaoh, king of Egypt, and Boni, gikatubang siyang mga igsoon. Ngayon mo tanaw niya sa verse 6, pagkita yun nila. Silang ibuhat, niyukbo sila sa atubangan ni Jose. We all know later on, was la kaila ni Jose. But is, di ba familiar na to, kaning word, niyukbo? Ibow down sila sa atubangan ni Jose. Dili ba ni maugyod ang damgo exactly ni Joseph 20 years ago in chapter 37 sa nagdamgo siya na ang inani binugkos yung mga igsoon niyukbo siya ang binugkos ugi palaupan pag inikadong damgo ang mga bituon mga ang buwan o ang adlaw niyukbo sad siya ang bituon. So in other words, this is a partial fulfillment. Ano na yung partial? Because dili pa man kompleto yung mga igsoon din eh. Kulang pa si Benjamin. But again, it's a proof mga igsoon na God is true, good to His promises. Amen?
sayang gipadayag nga damgo ni Jose nga mo ni gusto niyang buhaton sa kinabuhi ni Jose nga someday mo rise up ka into prominence, mahimo kang leader into the point nga even yung mong kagalingong pamilya mo bow down, mo yukbo, meaning mo submit sa imong atubangan. But it happened more than 20 years pagkadugayan na itabo. But regardless sa panahon, mga igsoon, huwagyod kalimti sa ginawa niyang sahat. Imagine na na. Dili ba na siya tinood that God is faithful and true to His promises? Dili ba tinood nga magdasig na nato even karon sa itong panahon na ang mga saad sa Ginoo wala na ipaagid damgo na rin sa iyahang mga puno. And again and again, kadalihan ako ibalik-balik, tanang nasuwat din sa Bible, upong sa mga saad sa Ginoo din na sa itong mga kinabuhi. Saad sa kaluwasan, saad sa kinabuhing dayon, saad na makauban na ito sa dito sa langit, hangtod-sangtod. These are all true. We just have to wait. Pero wa nagpasabot nga dili na siya tinuod. Nga dili tinuod ang kaluwasan, nga dili tinuod ang langit, nga dili tinuod nga gipasaylo ta sa Ginoo itong mga sa dihang mitog, midawatan ni Kristo Jesus itong tinuod mga luwas. So we have to trust niya na. Because a lot of times sa Bible, nagkantag mabasa nga, nagkinoon ni Tuman Diyos siyang saan. So, kanagka na kayo itong naagyan na Noah. How many years? 100 years old. I mean, si Abraham. Usa ka gatos, anyos na ang panuigon. Pag-abot sa saad niyang anak na si Isaac. Pila katuwag ang Jehovah ni Abraham. Pero naabot yun. Because ang Ginoo, di ginupak niya siyang saan. Ay muna ito ang paglaom ng kinabuhi mga isuon nga ikuralta na ining kultura nga halos baka ang itong madungog at makita. Advertisement pa lang sa TV doon, isang banlaw lang. Kote na. Pag magamit ka nga shampoo, para kang nag-hot oil. Grabe na ba? Grabe burit. Butang niyo mo, wag niyo, may tabo na ko. Butang, may tabo, bulan ninyo. Diba? So all lies, para lang yun, sold out ang mga produkto. But there's one thing na di yun mamaka, na tinuod yun, na matuman yun ang mga saan, ang Ginoo nga nasuwat din ni ilang mga pulong. And so ikaw yung soon, gala kung niya kakaroon din, all of this doesn't make sense to you. So manang gingon yung pastor, langit, kaluwasan, pasailuan sa sala. Kaya tanan yung soon, anak din eh, sa Bible. And kung ituo ka ng Bible pulong sa Ginoo, kung tinuod, sama siyang saad mo sa ngayong gituman, iya sa ning umanon. It's a promise na ikaw, kung imo siyang tuhuan, kung dawaton, imong ginaunang luwas, imong ginabuhi, kung mga ikang pasaylo sa imong mga sala, kung giangko nimo nga ikaw makasasala, na di ka kaluwas sa imong kaugalingon, dili ang imong maayong kinaya, dili imong maayong buhat ang makaluwas nimo, dili ang imong relihiyon ang makaluwas nimo. E kung mao pa na, nganong wanhi pa man, yanhi pa man si Kristo, nagpakamatay dito sa cross, para mapasaylos na itong mga sa siya nipuli na ito, kita mo ang impact yun. E kita ang makasasa si Kristo, why sa? Pero anong siya gipatay? E siya nipuli sa itong dapit ang kamatayon ari unta sa tuwa. E siya din, namatay siya kung nabanhaw siya human sa tulok adlaw, bisaan siya. Patot pa sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son that whosoever believes in Him. Kasi nituo ka niya in John 1:12, for those who receive Him and those who believe Him, He gave the right to become children of God. Itagaad katungod ng mamahimong anak sa Diyos ang mga tao na matuo mo dawat niya. It's not your religion. It's not your good works. Dili imong tinuuan. Dili ang leader sa simbahan. Dili imong mga yung buhat ang makaluwas niyo. Kundi dili si Kristo lang. Mga isuot. That is why muna'y saad sa Ginoo. Maangko ni mo ang kaluwasan. Karon-karon dayon. Basta mo decide ka na imong tuhuan o dawaton si Kristo. Imong ginoog mang luluwas, di pasaylo nga sa mga sa, nagpakamatay siya sa cross, uli ninyo. Saad sa Ginoo, luwason ka. Buhi pa ka igsoon, igala, na kay paglaon. Dili kay, mayroon ra ka nga, wa pa yung kibawa, pastor, kung luwas ba ko di. Kunya na may bawaan kung mamatay na ko. No, di na mo gingon sa scripture. Buhi ang tao, makabaton, o kaluwasan. And muna akong i-emphasize, it's not part of my manuscript, but I think this is God's
conviction for me to share this. Kaya ng tungo kong ikaw yung suon, higala nga, niya karon, anong amang ka dito sa bugo? Anong amang ka dito sa pista? Ano pa, may pista ron, zone naman, no? Anong amang ka dito sa mong silingan, nagmadyong ka, o niya, at to ka nagtungit ka nga. Anong naamang ka ron nimi? Ang rason niya na, ang Ginoo, may nagpadaanin mo nimi, aron makadungog ka aming aminsan, na ang saad sa Ginoo, umanon, tinuod, tanan, apil, ang yung gisaad na kaluwasan, ni mo, pagpasaylo sa imong mga sa, ang imong ilhon, siya ng imong Ginoo manluwas sa imong kinabuhi. The promises of God will stand even if mga bakakon ang naas imo ang panimot. Gifulfill sa Ginoo, 13 dugaya, 20 years, but 2 months sa Ginoo yung saad ngadto ni Jose. And so din yung mga igsoon na ito makita na human miyukbo ay ang mga igsoon sa ako nagingon, huwa siya mailhi. Ano mo kung mailhi si Jose? Kung nakinom naman last time, there was a remake, di ba? Sa pagkatao ni Jose. Ibarbasa niyang bungot, yung pa si Jose, nakapamarbas pa. Kuha, pag-yard. Eh, tinuyo na. Kaya nga ako yung dugo, hindi yung itaw niyo. So, o probably upaw mo man ay hitsura sa Ehipto, inana ilang mga lalaki, kung gusto kang mag-Egyptian ka, inani mong naong, muna ilang quote-unquote guwapo silang pananaw. Ha? So kaya sa mga Hebrew, sa mga Israelita, kaya mga Jew, is that hilig silang palabong. Mabitaw niyo ko ninyo, anak ko'y dugong. Palabong sa buhok, palabong sa bungot. So, mo, ginirason, wala sila kailan ni Jose. Pero si Jose, kailagyo nila. Bisan pag tiguwang na siguro sila, pero di mo ginamawa, no, di ba? Na kailagyo ka sa muhang members, pamilya, o sa so on. Si Jose din eh, may hindi talagang sinuloban, most likely, pareha na sa picture, ay gold na gray yung nanay, hindi kayo yahang napainag ang mga bodyguard. So, ilang pagtuog yun, eh, siguro patay na si Jose, or ibalik dyan si Jose, si Pulipon, wala na dito, di may tabo si Jose. So, wala sila kaila. And so, nibow down sila, and it was a partial fulfillment. And then in verse 7, yungon nila, and Joseph spoke harshly to them. So, sa yungon nila sa Binisaya, sa verse 7, kung si Jose nakita siya may Jesus siya nakaila nila, apan, ipakasama niya sila sa langyaw o nagsulti ka nila na walay kalumo. And in fact, hindi lang ang sinultihan ni Jose mo naging strict po siya sa mga igsoon. Yan, gipratar yun nga sin. Murag, pabig yun yung igsoon ba? Hindi lang kay kana, hasta ang iyahang pagtrinataran. Ipasingin lang niyo sa iyang mga igsoon. Adili, wa mo ni Anhero mamalit ang pagkaon sa Egypto. Yan ni mo kay mga spy mo. Tigpanihid mo. Inyurang gitanaw, asa dapita din niya sa among nasod sa Egypt, ang huyang, aron mo na niyo atakihon ang igsoon ninyo. Muna yun yung tuyo. Now, tingali na siya muna na, anong ibuhat mo ni Jose? Anong, wala na malanggit siya mo, ang kundiya diya da yun. It was 20 years ago, niya kung ngayon ka, pastor, na napasaylo na niyo siya yung mga son because remember mo siyang pangahan siyang kamagawa anak, Manasses, Manasa sa English, amot sa pagbasa anak, Manasse or Manasa. Ang meaning is forgetting sa ang pangahan, meaning kalimtanan ni Joseph yung mga kasakit. And appeal na niya na mga tao na nagpasakit niya. But why is it here? No. Ba't di mo siya kinagdan? Siya mga iso. Ganun wak naman siya magpaila. Aron reunion na yun ang may tabo. Di ba? Pero nga naman, nagtukong na ay rason si Jose niya na. And iya pag yun ang palabanan, yung ginistrikto yung mga iso, yung ipasingin na yung mga spies. And in fact, in verse 17, itong mabasa, ipriso pag yun niya. Sold sa tulok adlaw ang iyang mga iso. Although after 3 days yan ipagawas, kinausab yung una-una, nayata itong una-una, risohan mo, kamong siyam niya, usaran ninyo ang mubalik sa Kanaan. Ipakuha inyong manghod si Binhamin, ang inyong manghod dito, ay pag panapatuod ni nga, nagsulti ang pagkibus tinuod, na naamoy yung suon. Okay? Pero later on, usab yung desisyon. Siya, ano na lang, ang usaray mo pabilin, ang siyam mo mubalik dito sa Kanaan. Again, back to the question, why is it yung ibuhat ni Joseph? Actually, yung ibuhat ni Jose mga ison, it's not for the sake, diliingon niya, nagsinalbahe si Jose nila, nag-milad ang batasa ni Jose, na makita na to nga, doon may inconsistency dari, Pastor, we thought nga ang portrayal ni Joseph din sa Genesis is a good character. In fact, sa ako nang ingon si
I think it was E.W. Pink, a Bible scholar, ningon nga there are 100 ways na mapanag-ing na itong Diyos ni Jesus Christ. But why is it na murag nilad man tanaw ng kinaya ni Jose din ipakita? Actually, ang tinood mga iksoon, mo ni rason. Itistingan, isuwayan ni Jose, ang iyahang mga iksoon. So everything yung mga basa din nga makayong kabate or negative, back to that context. Testing ni. Kung sa nga testing, pagsuway ni ni Jose, pag-check, pagtanaw, pagsusi siyang mga igsuon, huwag maupa ba niyong mga igsuon na gihapon ang akong nailhan 20 years ago ng mga salbahes, mga traidor, mga bakakon, mga bayolente. Joseph has no idea. Wasilay has no way of knowing it. Huwag nga usap ba ni sila, huwag maupa ba gihapon eh. And this is the only way. Gitistingan niya kung saan ni silang klasiharon sa mga tao. 22 years after, sa yung ilakong gibuhatan o daotan. But throughout all deep inside, sa kasing-kasing ni Joseph, wa na yun siya ay pagdumot. Okay? It's all forgiven na yun na. Wa na yun siya ay magdumot, wa na yun siya maglagot, iya na yun ipasaylo, iyang mga isoon. But ining iyang gibuhat is just a test that ang iyang mga isoon punta mahigmata, makamata, gikan sa pagpaminaw sa wali, it's there, no? So, nasa iyo, manggoy. Mahigmat ha. Through silang konsensya, silang guilt, silang gibuhat ni Joseph. That is the purpose. Kanyang gibuhat ni Joseph, makarealize sa sila silang nabuhat. Nga daw, tan, is this, kining mga isuho niya, the same pa ba ni, ng mga tao kanihan to? So, doon ay purpose, mga isuon, ang testing ni Joseph. Very similar sa testing sa Ginoo sa itong mga kinabuhi. And at times, mga isoon, dilita kasabot, I know, especially kung naatas sa taguol, naatas kasakit, naatas problema, nga giantos, galwanta, sometimes ato ang mind, ato ang pagsabot, ato ang kasing-kasing na focus sa yun, na narrow na yun sa imong kasakit, na di na yun kakibaw pang mo. Look over in the bird's eye view and ask supposedly na pangutana, Lord, ano yung maning ditugutan sa akong kinabuhi? Usa may muhang itudlo na leksyon o pagtulunan niya ko. It is the right response na itong mga Kristohanon in the time makasinati itang makalisod sa akong kinabuhi. But sometimes, a lot of times, di ito makauna-una niya na. Ato ragyod, atong kasakit niya ito bang, atong ginauna nga, ako ragyod ni, ganun na inaani ko, ibiyaan ako sa Ginoo, ambot asa ng Ginoo, na busy siguro. Maraya ni Brad Solomon, natosis. Na ampo yung sa Ginoo. Ah, busy ang Ginoo, ay, hindi ka dungog, pagampo. No, it's not like that. Sama sa test na ipaabot ni Joseph, hindi mo siya mga ison. Ang kanang testing, kanang pagsulay sa iyong kinabuhi, na ipurpose. Na ikatayuan ang Ginoo, anak. And a lot of times, probably, to develop sa iyong character, na mas mo matubo pa imong pagsalig o pagtuo ngadto niya. But usahay po, ang rason niya na itingalin na kinabuhat na sa'yo. Hindi mao. And siguro, imo lang ibaliwala, imo lang ikalimtan, but God has never forgotten niya na ang gusto sa Ginoo isintol na nimo, ideal na nimo na sa'yo, na sa ngayong nabuhat. Exactly, muna gibuhat ni Joseph sa mga igsuon. Gusto niya nga, iyang mga igsuon, mahigmata. Iyang igsuon, makonsensya, mag-guilty. Silang gibuhat. Eh, because muna ay first step, paminaw, towards repentance. If you respond correctly, rightly, sa konsensya ng imuhang gibati. Muna gusto ni Joseph, and ultimately gusto sa Ginoo, makita siyang mga igsuon. Masa ni gusto sa Ginoo, makita na to. Most likely, muna tayong mga giantos, mga kasakit, problema. I know, ang rason, ana, usahay testing sa Ginoo. What you can name mo? Just like sa itabo ni Joseph o ni Job. O gusto na name mo sa, pero itistingan lang sa Ginoo hangtod asa ko to bilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. But, there are testings and trials as well na part sa Ginoo to wake us up na yatang pamatron aron makagmatata makaamunguta. So, sa nga itong himo, and we have to deal with it. Either mga itagpasaylo sa tao nga itong napasagitan,
maitagpasaylo sa Ginoo, and that we must do something about it. So, mo nang duha ka butang imo i-consider every time na imo abot na pagsulay sa imong kinabuhi. Lord, di ba kani consequence sa akong nabuhat? Lord, tudloy ko sa una ko ni pagsitol, pagdeal na sa iyo. And the second question is, Lord, kung pagsulay man lang din, kaya huwag mo yung pinununaan nga, nabuhat na ko, na mong suffer ko ani, then help me by your grace and strength nga, makita na ko ang pagtulunan, ani ako ang pagsulay ng Antos. So muna na itabo din eh. And that's the second one, the testing of the brothers. Ikatulo, the awakening of conscience. Muna ni, ang pagmata na sa pagkabuhi na sa konsensya sa mga igsuon ni Jose tungkol silang gibuhat. So, here, effective yun ang pamaagi ni Jose ngayon nila. Why? Because if you read verse 21 to 22, dingon nila, they said to one another, surely we are being punished because of our brother. So, you feel the remorse, ang pagmahay, okay, ang somehow, ang conviction, ang guilt, nilang gibati. We saw how distressed he was when he pleaded with us for his life. So again, sa back in verse in chapter 37, dito, mabasa nga si Jose nagpakiloy. Ba't din eh? Nagpakiloy. Eh? Siguro nagsagit si Jose dito sa tabay, sa dingilang gihog. Pagawas na yung taong gawin din eh, maluoy mo na ako. Ilang gisulti din eh, nagpakiloy sa nato, pero wata na minaw niya. That's why this distress has come upon us. Verse 22, Reuben replied, ang kamagwangan, ng anak, si Reuben, didn't I tell you not to sin against the boy? But you wouldn't listen. Now, we must give an accounting for his blood. Maybe for the first time, sa ilang kinabuhi, we came back to their senses. Grabe lang pagmahay, ang conviction, ang guilt, ang conscience, o sa ilahang paghug silang igsuon nga si Jose dito sa tabay, and ultimately pagbaligya nila ni Jose, isip ulipon. Ito sa ito. And this is exactly gusto ni Joseph na mailang ma-feel na magmahay sila, na makonviktar sila sa sala ng ilang himo, na makaamgo sila silang sayo. Because again, sa ako nangyong, this is the first step towards repentance. The first step towards change. Muni unang lakang, if you respond rightly, kung sakto imong buhaton, human ka magilty. Ana magsugod ang repentance, ang pagpangayog pasaylo, and ultimately, ang kausaban sa imong kinabuhi. Imong i-correct imong mga sayop, and you live correctly, rightly ra, human ni ana. Muna exactly gusto ni Joseph may tabo, and may tabo yun eh. Nibati sila nini. Guilt. Guilty conscience. Conviction. Kung silang sayop, ganahin mo. Nibati sila niya na. Sakto kang ingon sa usaka, author, wala na ibang ikinsan niya siya naging ingon. Guilt is like the red warning light on the dashboard of the car. You can either stop and deal with the trouble or break out the light. Kining guilt, kuno, kining makonsensya ka, it's just like kuno nga, mura siya puwang signal, sign, sa imo sakyanan. Sa dashboard, kanang sa panel ba? Sa atubangan. Okay, so ang mga dilik driver, I know, di mo ka-relate. Pero same principle sa any appliances sa imuhang balay. Ya, ikaw makasense, you gang, there's something wrong. Naganay mo kalit, mag-display niya, mutingog ba ron, tut-tut-tut-tut-tut. Or na mo gawas niya ang apuwa, whatever is the color, yellow, blue, black, rainbow, anything. Na, imong nabantayan, dili, yun ni normal. Kaya di man inani. So makasense, you gang, there's something wrong. Nagpasabot, warning na. Nga, ikaw nga nakakita, you have to do something. Nga na, and you have only two choices. Ngayon siya, makita na nimo, kung makita na nimo, either imo nang ipatanaw, ipacheck, ipaayo sa technician o sa mekaniko, or imong pasagdan, na hindi ka gusto nga masamok ka, maanoy ka, madisturbo ka, kaya nga na imo nakita, tabo na nimo sa step. Di ba? Kaya sa mong grupo sa mga sakinan sa ng iyon na may sakit na ka na yung clock spring, ikaputulan ng kanabang nag-connect connection niya sa airbag, kanabang mabangga ang sakinan mo,
mo sana mo gawas ng airbag aron i-defend ka dili ka ma injured nanay murag mo gawas dakong balon kita mo na sa mga salida ang Hyundai Ion miskinan mo na sakit dali kay maguba ang connection so nay mo gawas nga murag puwa nya kining mga ubang grupo nako sa kuan murag di kina mo gasto di kina gasol sa sayon ra kay na ibtang fuse iba mawa na siga so dili na excuse me mo saktong solusyon yo tabla ra murag imo lang gitabunan ba ang daot wa ni mo giayo wa ni wa ni mo gidil and eventually unsa may metabuan na makakos na og kadaot ang function sa tong conscience and guilt is exactly like that. The moment mo bati ka ana, sa ato pa, there's something wrong na imong nabuhat. There's something na, dili yun sakto. Kung sa kumpas pa, ang araw, wa yun nag-point sa north, hiwi yun. Bisa kung saon. And guilt is like a moral compass na astong makasing-kasing. Maka-feel yun ka. There's something wrong. Nene. And again, ang imong response yan na duhara, either imong ibaliwala, we have to deal with it. Usa gyud kani, Lord, bangi ko nga ako aning pangitaag bagi. We need to respond correctly. Otherwise, mag-cause nag-damage sa atong makinabuhi, sa atong pamilya. That is why, sa akong nag-ingon ganina, kaning guilt is a God-given gift. Sa akong nag-ingon, you can't use. This was good guilt, healthy guilt, the grace guilt. Guilt is part of grace sa Ginoo. So, di mo, bati ka na, ikonbiktar ka. Guilty ka na, konsensya ka. It's a good first step towards change, repentance sa imo ang kinabuhi. Hindi nilang true sa mga circumstansya, pagsulay, na ipada sa Ginoo sa itong makinabuhi, ang mabati ka ni ana. Dahil ay pamaagi ang Ginoo, usa na ni ana ang pagtudlo o pagwali sa mga pulong, o bisan ikaw ang magbasa sa Bible. There are times yun, na di mo mapugnan, konbiktahon ka. Even right now, sa iyong pangkamali, ispulong sa Ginoo, maybe you feel conviction. And maybe nagkato di mo guilt and conscience. Sabi sa kung saman akong nasulti ka ganina, pahangkon ron. Ang kinangabutang mga isuon, it's from the Lord. Because there's something sa iyong kinabuhi nga kinalan usbo ni mo na matarong ka. That is why, kung mga igo tas wane, mahidsya ta. Ano to yung sa termino niya? Matangkugo ta. Ayaw kasukli ang pastor. Kaya masuko muna ako, huwag yung idaganan. Kaya kung makukahibaw. Isn't it, pangutan ko, nung tanimim ko galingon, Lord, di ka ninim mo, nakikisumpi ka na ako. Gusto ka nga na ako'y usbon sa kong kinaya. Sa akong kinabuhi. And kanyang gisulti sa pastor din eh. Pinagis yung mga pulong mo, gini. Dili kay gisulti na nako sa pastor kay kung kay nakibaw ko sa imong ang chismis imong kinabuhi niya. Maritis kong nako. No. Ibok si mana, wag yung tanagkuyong. Kita rata Domingo. Yung sa mga pagkibaw sa imong sitwasyon. Diba? Ibaw ba ko nga na kay chicks gitigan? Ibaw ba ko nga kay katsat niya? Ibaw ba ko nga, wak ko kay Bao na. But God, in His all-knowing knowledge kay Bao. And ipada ka din eh, gusto kang tudluan sa Ginoo. Munang mga igu ta, malipay ta. Kaya hindi na nagsulti. Gusto sa Ginoo, usbon ta. Kuha ninyo. Ayaw mo kasuko sa iyong pastor. E kung wadyo ka masuko ninyo, wag mo iba. Nako, salamat na itong Ginoo ni Ana. Inaay conviction. E kung wa na gani, dahil na imo kasing-kasing, di na yung kamatandog, na pwede mo pang sawayon ang nagwali. Pastor, sabi siya, ay, katapoy, ay katugon, magkuhan niya maminaw. Eh. So, di mo siya kamao, et cetera, et cetera. O sige, may sigsagit, no? Nangugat ng liyo, kaya pagawa na ron. Sige na lang, muna na itong una-una. Kuha, yun, a blessing, may tabo. No change, no conviction. Because, yan naman na, most likely, imong conscience, imong guilt, sa gigon sa panag-labtik sa Holy Spirit. Hoy, paminaw! Ay, sige katog! Sige katog! Ay, sige baliwala! Sa walis, Ginoo! Sa walis pulong, hindi na yung ka. According to the book of Romans, chapter 1, si Paul, na termina, scholars na termina, ito ako nag-seared conscience.
guilt, konsensya. Huwag sa sundan pa nahabol na. Why? Because every time konbiktahon ka, pulong sa Ginoo, ibisan sa mga sirkumstansya, imo ipalayo. Marang nahabol na imong konsensya. Mo na gibati. Anong na yung mga kriminal, mga hard killers, wala na. Hindi na mo pangsun ang tarong. So the first time na naitabo na na guilty ka, i-convictar ka sa pulong sa Ginoo, sa imong sirkumstansya, then it's a good thing, pasalamatin yung Ginoo, because it's the first step towards change, repentance and change sa imong kinabuhi. So pagkadungog ni Jose, nag-istrayan na sila, nihilak si Jose, italayo siya. Verse 24, siguro mix ang feeling ni Jose, siguro na-refresh siya sa gipuhat sa mga isoon nila, o siguro ang lain rason is that naluoy siya sa mga isoon. Tungo sa trial, sa testing, pagsulay ngayong gihatag nila, we do not know exactly sa reason nga nung mihilak siya, may palayo. But, ang iyang mga isoon, wala nag-expect na nakasabot si Jose silang pag-istrayanay. Of course, silang pag-istrayanay, they used their vernacular language, ang Hebrew language. Was laki ba nga si Joseph kasabot? Of course, isuon ko nila, Hebrew ko na. Kasi si Joseph po, nag-atik-atik po, kibaw yun, marunong. Nagkuhasad kunuha sa interpreter, verse 23, na kunuha yung isulti, iya po i-translate dito, niya isulti po siya mga isulti, i-translate po sa interpreter sa Egyptian language, nga doon niya, marunong niya kumaugan. Pero wag yun siya may bauhe nga, munang wag yun siya may bauhe nga, Hebrew na siya, isuon na ila siya. And so, din na yung mga igsoon, nakahukom sila si Simeon may pabilin, mo yung ipriso, huwag ang siyam, mo yung mabalik sa Kanaan. Why is it Simeon? We don't know the reason, maybe because si Ruben, dili, si Ruben na dangog niyo siya, nga dili gudya, siya inana kadautan. Kung sa kita nina dia, si Ruben pa may nibadlong sa mga igsoon, ayaw mo ilabti niyo ang atong igsoon. And si Simeon mo yung second nga eldest. Nya, sinumdum mo po ng tawa na kauban ni Libe, dili Libe Briso ha. Libe isuon nga ni masakir atong mga tao dito sa Sikem. So medyo salbahis yun, ng tawa na. Pero nausab ni. So siguro nakahukom si Jose nga, rumaleksyon kay ko ipabilin, prisuhon ka. Most likely mo na ang reason. Pero napagila yung testing si Jose nila, kung saman. In verse 25, ginstruksyon na niya yung mga tao, sige, padadislag mga pagkaon, mga trigo, unya, ang katong ilang bayan, in a form of silver, isuod o balik silang sako. Why kalibutan ang mga isuod ni Jose? Unang pag-abot nila sa lugar na ni mahuway sila, pagtanaw sa usa sa mga isuod, hala, katong nabalik man ni nato. Ngayon na kami ni sa kong sako, akong bayad, unta, sa trigo, ang silver. And ultimately, pag-abot nila sa verse 35, sa Kanaan, pag-abot nila sa Kanaan, paghilid siyang mga isuod, maupod. Ang ilang pambayad, unta, pagbalit sa trigo, sa pagkaon, nakita nila, nadaan nila balik. So din yung mga isuod, ibati nila ang kahadlok, ang kakuyaw. Pero testing din yung sinila, what's the purpose ni Joseph? Anong ni-involve mag-money? Kung nakinomdo mo, pagbalik niya ni Jose sa mga isuod, ipabailuan siya o ila? 30 pieces of silver. So it's a test na kung manguli na sila sa Kanaan, ang ilang isuod si Simeon, gibili ang ipriso sa Egypt, pagtanaw nila na ang kwarta na da, kumubalik pabagyo sila para silang isuod. O parehas ba silang ibuhat ni Jose sa una, iyo lang ibalik niya si Jose, iyo lang silang idawat sa kwarta, si Jose gidana nga to sa ito. It's a test kung nahingawa sila silang igsuon na si Simeon nga gibilin, ubalik bagin mo. Okay? That's the purpose niya na. And eventually, itong may siren sa unahan, chapter, next chapters, nga nibalik yun sila because again, nangausap na yun sila nga tao. And it start sa guilt, sa conscience ilahang gibati. That's the awakening of conscience. Lastly, the refusal of Jacob. Ang pagbalibad ni Jacob, so naabot, nadadoon si Benjamin sa Egypto, so naabot na sila. Sa Kanaan, nag-isultian si Jacob, sa mga anak mo, ninahitabo, anak. Yung pag-ingon nila, ipadao balik si Benjamin.
E gusto kan tong leader sa Egypt nga mong ikahistorya, ang gobernador nga, gusto niyang makita, aron matestingan kung tinuod ba yun, ang mong isulti nga namin yung suon. So, perteng guula ni Jacob, ay mawa na po si Benjamin niya, maningon sa diya sa verse 36 nga, wa na si Jose, wa na si Simeon. Nakaroon si Benjamin, ang youngest, yung favorite son, di ba, pinangga man din yung kamanghura, no? Kasi kamanghura din eh, isang kamot. Pinahilat ko, wow, kay daghan bitaw ta. Pinangga, no? Makain ko pinangga, biya ko, pinangga sugo. No? So, kamanghura si Benjamin, hindi siya gustong mawa na po din niya. Kasi wa siya mo sugot, but eventually in the next chapter, kung may bawaan yung sugot, it's siya. Kadugayan. But to close, hindi nga sermon ng next one. Balik ta sa reaction sa magsuon, the moment nakita nila ang silver nagipadag balik sa ila, isip bayad unta sa pagkaon. Kasi reaction nila in verse 28, their hearts sunk and they turned to each other, trembling, and said, "What is this that God has done for us?" Very first time na na-mention nila ang pangalan sa Ginoo. In verse 35, pag-abot na nila sa Kanaan, as they were emptying their sacks, there in each man's sack was his pouch of silver. When they and their father saw the money pouches, they were frightened. There's a fear, trembling, kahadlok, kalisang pag-ibati ng ilang mga kasing-kasing. Gikan sa guilty conscience, silang gibuhat ni Jose. Gikan silang pagkaamunggo sa sayok, ilang nabuhat 20 years ago. Karon, ang epekto na, nipiyan sila, ugadlok, ug fear sa Ginoo. And this is exactly the kind of result na gusto makita ni Jose, ug makita ultimately sa Ginoo nila. Because when you feel guilt or naang conscience, and then automatically, musunod na ang fear na nakikahadlok sa Ginoo. Fear in reverence, fear in awe, and of course, fear, kahadlok ang mabuhat kang sala o sayop. Kay unas na lang ang Ginoo mo imuhang gipasakitan, gihimuan o sayop. Yana, it's a normal product or result sa guilt na ilahang gibati, and it will assure you, maghatod na nimo supposedly, sa repentance, sa paghinulsol. It's the fear of God ng epekto, ng produkto, resulta sa guilt, sa conscience niya mong gibate from your sins. Niya mo'y maghatag ka usaban sa imong kinabuhi. That is why I said, kaning guilt or conscience and ultimately mo result sa fear sa Ginoo. Everything is God's grace. Because pamaagi na sa Ginoo na ang tao nga, makasasa balik siya, mangayong pasaylo, maghinulsol, tungkol sa ilang mga saa nga nabuhat, and eventually, mausab, kutroho nila, ang ilahang makinabuhi. Muna'y purpose sa guilt, sa conscience, sa fear, na ito ang ibati. As John Newton says, in the Tayoning Up, siguro ato laning malatangan, ato nisang maskipan. A very good stanza in a very popular hymn, Amazing Grace, by John Newton. Ini nga stanza nga ingon, "It was grace that taught my heart to fear." Ang fear, ang kahadlok from the guilty conscience, yung ibati na to, actually, it was God's grace ang naglihok sa atong kinabuhi. That's a holy fear that will drive you to God's throne and mangay kag pasaylo, magrepent ka, uduol ka sa Ginoo, then you want, gusto kag kausaban sa imuhang kinabuhi. Unsa man atong mga sayop nga nabuhat, unsa man mga tawo atong napasakitan, God is working if you feel something sa mga kasing-kasing. That guilt, that conscience, that fear, because ang message sa Ginoo nimo, kahit pa sa ilo sa Ginoo,
may pasaylo sa tao imong ikasiluhan. And from now on, by God's grace, usbo na nimo imong tinataran sa misi ka tao. Usbo na nimo ang imong kinabuhi. Magkinabuhi ka, nasubay ra gyud sa kasubuan, tumuton sa Ginoo. It was grace that taught my heart to fear. And the moment your response is right, maayo imong response, nagpasaylo, nag-usab na ka sa mga kinaiyak, kinagistabang sa Ginoo, nag-usab ka sa mga kinabuhi, then ang sunod sentence na ang saman. That grace, that fear, sasara, was grace that taught my heart to fear, and grace that fears to relieve. That's the purpose. Sa kahanglok, sa guilt. Pagyatag sa Ginoo sa makasinyas. Punta, if you every time appeal ta na, that's the first step towards repentance and usaban sa itong makinabuhi. Magam po, ta, Ginoo, salamat sa iyong mensahe, Lord. Sa iyong pagpasabot na mo, unsa yung function sa guilt, unsa yung function sa fear, unsa yung function gamit sa konsensya. Mauday ni. And everything, kaning tanan, hindi ka na ini mo. So I'm praying, Lord God. Now, Dios, may sakto nga mo ang action among response. Yana. Now, we will move towards the first step of repentance and change sa ang makinabuhi. So, man ang mga nabuhat ng saipanan, kalapasan, sa una pa, kanyabto, o bago lang, o karon, we ask Lord that kana nga conviction, kana nga guilt among gibati, maghatod na namo ato sa repentance, sa pagpasaylo, and a desire by your grace, Lord, mausab na yun among makinabuhi, among makinaiya, among binuhatan. The kind of life na nagsunod, nagsubay sa mga kabutuan. Klase nga kinabuhi nga, sige magtanaw ka, may maya ka, and mo smile imang naong na please ka sa imong sa among dibuhat sa imong pagtanaw. Salamat Lord sa imong sahay. Igsoon, igala kung niya ka karong kabuntagon, ingali tagsara ka mo simba o karon pa ka nakasimba. Yan ang klase nga kahadlok or guilt or konsensya. There's a chance, yung ni Paul sa Romans 1 nga mahabol na. Pinakabatiyon, anak. It's a dangerous place. Kuyaw kayo na kung maabot na sa mga kinabuhi because nagpasabot lang na nga totally reject ni mo ang Ginoo. Imonggi talikdan ang Ginoo bisan sa mga pagtudlo, pagbadlong. And nini kabuntagon, klaro ni mong nadungog ang fear, ang guilt na hili na ni mo madawat unless na kay relasyon sa Ginoo. And mo't nako nga it's okay pa ibaw ni mo samtang tanang ulo nagdupo o tanang mata nagpiyong. Ngayon ang Proverbs, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mo ay sinugdanan sa kaalam. Kaalam sa Diyos, kaibalo sa Diyos, kahadlok sa Diyos. Buta nga, higala, igson, dinanin mo, maangkon, kung hanto nining urasa, wapa kay relasyon sa Ginoo. And nagtuo ko nga, ipadaka sa Ginoo din eh, karong kabuntagon, doon ay tuyo o tumong ang Ginoo ni mo, makadungog ka. Sumanas kung isulti ka ganina, nga saad sa Ginoo, yang tinudon, suwas yang mga pulong, ang saad niya, ilabi na ang saad sa kaluwasan, kapasayluan sa mga tao, sa ilang sala, kung muduol sila, mga ipasaylo, mutuon ni Kristo Jesus ngayon ang ginoog, magluluwas silang ginabuhi. O sa iso, ni gala, kung niya ka karon, buot ka nga makadawat ni anak, nakapasayluan sa mga sa, gusto ka makadawat ni nga saad sa kaluwasan. The Bible says, karon ang adlaw ng kahitimutan, karon ang adlaw sa kaluwasan. Ni aga karon sa tuyog tumo nga makadungog ka ni ini, kung tuhuan ni mo sa kinatibuk ang kinasuluran sa mong kasingkasing insuon.
na si Kristo Jesus nagpakamatay sa cross, puli ni mo dito sa Kalbaryo aron mapasaylo ka sa iyong mga sa humans tulog adlaw na banhaw siya aron makabaton ka kinabuhing dayon na kinanglan ka ang mutuo ni anak na kinanglan ka mga ipasaylo sa iyong mga sa kinanglan ka nga imo sang dawaton o tuuan ng Ginoo magluluwas sa iyong kinabuhi nga siya ang iyong kaluwasan. Dili imong relihiyon, dili imong ayong buhat, dili ang bisan unsang butang sa kalibutan. Acts chapter 4 verse 12, for there is no other name given by heaven to all men by which we must be saved. Huwag lang pangalan gihatag sa Ginoo nga makahatag kaluwasan sa mga tao sa kalibutan, si Kristo Jesus lamang. Not your religion, not your good works. So, igsoon, ini ka buntagon, kung mag-desisyon ka, mutuo ka ni Kristo, mga ikat pasaylo sa mga sa tuhuan ni mo ang kamaturan ng imong nadungog. Karoon-karoon dahil madawat ni mo ang saad sa Ginoo. Ang saad niya yung tumanon. Napasayloan ka sa mga sa, maluwas imong kalag, o someday, ikauban ka sa Ginoo dito sa langit. Without any doubt, sa way pagduha-duha. Because again, kung Ginoo mo saan, iyan ang tumanon. Kung gusto na, gigiso ko nga madawat ni mo, ako kang gidasig nga, muhimo kag pag-ampo niya sa imuhang gilingkuran, tuhoe o dawata sa Kristo Jesus yung ginugmang luluwas. Apan kung di ka kahibaw, giyahan ko ikaw, himuhan ni nga pag-ampo nga, imuhang personal nga pag-ampo, dili ni ako, igok lang ko nga nag-giya ni mo sa imong isulti, pankini nga mga pulong nga isulti sa imong baba, nagikanyot si mong kasing-kasing, di mo ginigituhan. Eh kung imo nang buhaton, karun-karun dayon, makabaton ka sa gasa sa kaluwasan, pasailuog ka sa mga sana. Kung gusto nang may tabo sa imong kinabuhi, ginasayo, giyawag ko ikaw ang musabat, meaning pag-ampo, samtang ang tanang mata nagapiyong, ang tanang ulo nagadupo, tingna diha sa imong gilingkuran, Ginoong Hesus, ako makasasala. Dili ko kaluwas sa kong kaugalingon. Nagkinahanglan ko ugmang luluwas na ikaw lamang Ginoong Hesus ang makaluwas nako. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ug karong kabuntagon ako kang imbitar sulod sa akong kasing-kasing. Ako kang gituhuan ug gidawat na akong Ginoong magluluwas sa akong kinabuhi. Sugod karon ikaw na akong Dios, akong agalon, o ang akong alagaran sa tibok na akong kinabuhi. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Salamat sa libreng gasa sa kaluwasan. Amen. Padayon magduko ang mga ulog, iyong ang mga mata. Iksun, kung imutong gi, sabat na pag-ampo sa kinasing-kasing gayon, kinatibokan ni mong gituhuan. Karoon-karoon dayon, naging ng pulong sa Ginoo na dawat ni mo ang gasa sa kaluwasan. Ang imong pangalan gisuwat na sa basahon sa kinabuhi. Binasig ko ikaw na alagarin Ginoo, basaha iyang mga pulong, pangitaa ang simbahan na tinudanay, nagtudlo, nagwalis iyang mga pulong, kaya muna ipaagi na matubo o pakagduga sa iyong pagkaila sa Ginoo, ang masayran niyang kabubutun. Pag-amputa, Ginoo, salamat sa iyong mensahe, nag-ampu ko, ngayon pinagis mo lang Espiritu, mag-asilyo niyo. Magasilyo ikaw na ining mga pulong sa mga kasing-kasing. Makita ni sa mga kinabuhi. Lord, amo kang giulingan sa pagday. Salamat, mga himaya. Ya ni mo, ibalik na mo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.